Ano raman? Ano bro? Lupo na. Nakontrol mo. Ana? Kiss. Yawa yan dyan. Sali na. Balik to. Sakoy. Ha? Ini po to. Gitu. Namini nga kaging nga. Anak siya bro, kakal bro. Kakal. Do. Masa pula sa budot ni? Dua katil lang patong lagi. Nasaan yung tricks mo? Ba't nawala? Hulo, hulo. Paway sa og. Paway sa schedule. Boy, naloya kasi schedule na ba dyan? Ha? Boy, naloya kasi schedule na. Basta yung anak ko dila no? Simple lang ha. Simple lang, bali lang usa. Ayaw lang sa pangusgi niyo. Bali ara ko rito itira nung sa kon. Dagat. Ano sa pangusgi? Oo. Basta niya. Tanawa na si King ha. Oo. Diya. Kanang arang-arang na sa King. Lay. Double back. Design ni. Design ni. Gigi. Ang forma na kay babo. Ayaw sa balik. Buwag. Medyo gan-gaan gani nga hunat. Asa ka be? Tanawa lang si King ba dia? Lo. Ha? Kalimut mo. Sige na pa. Video yan. Nayunot na. No, nagbibideo na siya oh. Tingnan mo, nag-video siya. Pina? Game. Nilas ko nimo. Gi. Kuno? Iana gamay mo lawas, bro. Iana. Kana bro, arang sa gamay, bro. Ayaw ko. Bawa yung patong. Ano ba? Bang. Edi. Patong man. Soyan gani, bro. Ayaw sana lagi. Ba gani di makabawa tong kuan. Boss ba. Sige. Patong hunat. Ano ba? Good. Kus gi kanog layat sa kuno. Kus gi layat. Nga dayon. Di sa tugpa. Lapo sa paduri sa cloud. Yung nakambali ba? Awan na. Bajinis yun ba na? Kana si Aking! Patong! Let's go! Tuwa tayo. Ay daw eh! Ayun! Double twist ko na ko daw. Pusasa. Ka. Ay, yate. Ay, niraso ko ano. Relax. Ano ba? Relax patong ba ayo pag niras kay yabok mabikil yung tihila na. Hindi mo nagkulata. Amon. Kasuga mo katawas mo. Nyana ko rin. Tinawanan ng puta. Trider mo ni buwag katawag wayo. Liya. Uy, dahil nagbalik. Balik. Wah! Kuwang pa post gamay yung. Ganado yung sabi ka. Hindi na balik.
Dito ka mga hagod babo. Ha? Dito ka mga hagod. Mga hagod. Mga Dito hagon. ka mga hagod. Punta na yung katabi. Mga hagon.